Bago lang nakaapil si Elsa sa lokal nga core group pinaagi sa imbitasyon ni Crisabel. Ang core group naghimo og usa ka workshop mahitungod sa non-violent communication. Gitahasan sila Crisabel og Elsa nga maghatag og lohistikong suporta kang Ryan ang tigpasayon. Ang mga partisipante naglingkod sa porma nga U. Si Ryan ang tigpasayon, giabi-abi ang mga partisipante. Si Crisabel ug Elsa anaa sa usa ka lamisa sa kilid. Si Crisabel nagsulat sa usa ka metacard. Sa metacard nakasulat, "To Bridges." Kana ba imong love life karon? Ang usa tulay para sa uyab ug usa para sa core group? Nagsugod na ang workshop. Akong i-explain sa imo unya. Medyo curious ko. Una nga slide sa screen. Ang title sa slide, Mga klase o porma sa komunikasyon. Daghang klase og porma sa komunikasyon. Mga klase sa komunikasyon: interpersonal, intergroup, interfaith, intercultural, ug uban pa. Mga porma sa komunikasyon: adunay verbal ug dili verbal, visual ug dili visual, digital o virtual. Sa pagkalain-lain, adunay violent ug non-violent nga komunikasyon. Magsugod kita sa interpersonal nga komunikasyon ug kung giunsa nato kini gihimuan og kahulugan gikan sa mga mensahe nga verbal ug dili verbal. Moabot og pipila ka segundo o minuto o mas taas na panahon adisir nato tubagon ang usa ka mensahe. Adunay 5 ka yugto sa sulod ani nga proseso. Una, pilion kung unsang gusto nato madungog. Gipaminawan kung unsa ang napilian ug sabton ang mga mensahe nga napaminawan. Dayon dumdumon kung unsa ang nasabtan. Unya, tubagon kini. Ang verbal nga komunikasyon usahay komplikado. Ang mga pulong mao ang mga simbolo sa ubang butang. Pwede po ni nga arbitraryo ug pagpalambo. Nakahigot ni sa mga konteksto. Nakahigot sa kultura. Ining kultura taas nga konteksto mahitungod sa kultura nga naghatag og gibug-aton sa dili verbal. Ang gamay nga konteksto sa kultura nga naghatag gibug-aton sa verbal. Aduna po'y connotative o denotative. Pwedeng abstract o konkreto. Ang komunikasyon nga dili verbal kanunay mas lisod mahibalaan. Pwede kini ipamaagi sa ekspresyon sa nawong, mga lihok, paralanguage, ang kakusgon, kalidad sa tingog, o tuno. Aduna say pisikal nga komunikasyon, pahiyom, nagkunot nga nawong, pagkurap-kurap, paghikap, o tinanawan sa mata. Aduna po'y kinesics, ang paglihok sa lawas, o postura. Ang mga proxemics, kini adunay kantidad sa personal nga luna, pagkasuod o distansya sa matag usa. Mga haptics o paghikap o pagtandog. Aduna say panagway. Kini ang paagi sa imong pagsanina. Diin mahimong magpakita sa imong gahom o kawalay gahom. Bisan pa sa kakomplikado, kinahanglan nato masabtan nga kinahanglan nato nga makig-istorya. Kinahanglan ang kanunay nga pag-coordinate sa atong mga aksyon. Ang komunikasyon, usa ka commitment. Ang commitment, kinahanglan tin-aw. Atong malampasan ang mga babag sa interpersonal nga komunikasyon sa daghang mga pamaagi. Pwede ang paglikay sa pagkamahuna-hunaon sa kaugalingon sa imong mga panginahanglanon. Pwede sa paglikay sa emosyonal na sidetracks. Ayaw sa waya ang tigpamulong o speaker niya ipunting ang mensahe.
Minusan ang thought rate o speech rate. Ini pag summarize pinaagi sa hunahuna, panahon sa konversasyon. Kinahanglan sa maglikay sa sobrang kasayuran. Ayaw na ang ubang tao andam maminaw tungod lang kay andam ka nga makigsulti. O minusan ang mga makabalda nga mga butang labi na sa panggawas. Kasagaran kita makadungog apan dili kita tinuod nga naminaw. Kinahanglan nato nga palambuon ang aktibo nga pagpamati. Ang aktibo nga pagpamati mao ang paghatag o pagtagad sa mga verbal o dili verbal nga timailhan. Kadua, ang pagpahibalo sa ubang tao nga siya nadungog og nasabdan. Ikatulo, mao ang pagpamati nga walay paghukom o pagkasala. Sunod ang pagpakita sa empatiya. Pwede sa paghinuklod, adisir mubuhat o reaksyon. Unya, paghanay sa kasayuran sa sinultian sa uban, konsepto o pagsabot sa uban. Ang non-violent communication gitawag usab nga compassionate communication. Gibase kini sa tino nga mga pangagpas. Mga pangagpas sa interpersonal nga komunikasyon. Ang tanan nga mga tawo adunay parehas nga mga panginahanglanon. Ang tanan nga mga aksyon gihimo aron matubag kini nga mga panginahanglan. Sa pagbati diha masuta kung ang panginahanglanon nakuha o wala. Matubag sa mga tao ang mga panginahanglanon pinaagi sa interdependent nga relasyon. Ang non-violent communication usa ka paagi sa pagpakigsulti ug usa ka pamaagi sa pagpamati. Usa ka paagi sa pagpakisulti nga magdala kanato sa paghatag gikan sa kasing-kasing. Usa ka pamaagi sa pagpamati sa atong natural nga kaluoy aron molambo. Ang non-violent communication nagpalig-on sa atong abilidad aron kita magpabiling tawhanon bisan paubos sa mga pagsulay. Ang NVC model adunay duha ka bahin ug upat ka sangkap. Adunay upat ka proseso nga magdungan ngadto sa duha ka bahin matag bahin. Sa usa ka bahin mao ang emphatically listening pinaagi sa pagpaniid, pagbati, panginahanglan ug paghangyo. Sa pikas nga bahin honestly expressing pinaagi sa pagpaniid, pagbati, panginahanglan ug paghangyo. Kinahanglan nga kini usa ka dili pagpamugos nga paghangyo o non-demanding request. Andam na si Ryan para sa Q&A o pagpaampit sa mga nasabtan. Naghinunghungay si Crisabel ug Elsa. Mga kita sa San Joaquin. Pagkahuman sa workshop, nagsaad ko nga kuhaon na ko ang nangka og abukado. Carrie, nadunggan ako nga adunay mayong ani si Mang Filimon. Si Crisabel ug Elsa nangadto sa baryo sa San Joaquin aron mamalit og pipila ka mga nangka og abukado. Naa sila sa sulod sa usa ka payag. Naghulat kang Mang Filimon, ang ulo sa pamilya. Si Mang Filimon naa sa gawas ng atiman sa iyang kabaw duol sa sapa. Naghulat usab siya sa ilang geodetic engineer nga ilang gisuhulan aron pag-survey sa yuta sa pagproseso sa land ownership sa Land Registration Authority. Wala nagsulti ang engineer kung unsang orasa siya moabot. Ang geodetic engineer niabot alas 10 sa buntag. Wala nahibal-an ni Mang Filimon na iyang pag-abot tungod sa kasaba sa sapa. Nanaog ang engineer gikan sa iyang sakyanan ug nakita ang likod ni Mang Filimon. Si Crisabel ug Elsa nag-istoryahanay sa bintana sa payag. Murag niingon man ka nga ang duha ka tulay pwede ma-apply sa NVC? Kini nga termino gikan kang Penny Wasman o sa ka-trainer sa Center for Nonviolent Communication. Mas maayo na ako nga ipasabot sa imo kung makita nato kini sa tinuod nga kinabuhi. Gitawag sa engineer si Mang Filimon gikan sa layo.
Si Crisabel ug Elsa nagtan-aw sa panag-istoryahanay sa engineer og ni Mang Filimon. May hundang Mang Filimon. Pwede nimo nga pagkita ang mga atlanan sa imong ima? Nagdali mang gayud kini. Paghuwat sa kadali! Gisusi ni Crisabel ug Elsa ang kahimtang nagamit ang Rosenberg's OFNR in nonviolent communication. Nagsugod sila sa obserbasyon. I-freeze ang frame. Naobserbaran ba sa engineer nga busy si Mang Filimon sa iyang kabaw? Si Mang Filimon pinaagi sa pagpamati na obserbahan nga nagdali ang engineer. Si Crisabel ug Elsa nagpadayon sa pagtuki. Nagpadayon sila sa pagbati o feeling. Gibati si engineer nga wala siya tagda ni Mang Filimon. Gibati sab ni Mang Filimon nga gidali siya sa engineer. Si Crisabel ug Elsa nagpadayon sa pagtuki. Nagpadayon sila sa panginahanglanon. Ang engineer kinahanglan niya tiwason ang survey kay naa pa siya adtuon nga appointment adisir ang paniudto. Kinahanglan ni Mang Filimon ang pagsabot sa engineer kay iyang katungdanan na atimanon ang kabaw. Mituo lang engineer sa sapa di inaa dito si Mang Filimon. Nakita niya nga si Mang Filimon naglabay og pipila ka lapok og tubig sa likod nga bahin sa kabaw. Mang Filimon, pasensya na sa imong pagdali. Nakalimot ako sa pagpaibalo kanimo nga adunay pa ako usa ka appointment sa wala pa ang paniudto. Hinaot nga matapos na nato ang survey alas 11:30 sa buntag. Pasensya na usab, engineer. Basin makahulat kamo sa makadali, hangtod mo abot ang akong anak nga lalaki aron atimanon ang kabaw. Ang anak ni Mang Filimon nga si Lando nahit-abot sa sapa aron mag-atiman sa kabaw. Si Crisabel ug Elsa nagpadayon sa pagtuki. Nagpadayon sila sa non-demanding request. Perfect! Ang engineer na kimo og usa ka non-demanding request aron mapadali ang pagtagbo sa iyang kinahanglan. Perfect! Naghangyo si Mang Filimon sa non-demanding request sa engineer nga maghulat makadiyot hangtod maabot ang iyang anak. Si Mang Filimon niadto sa payag og nagkuha og tuwalya aron ipahid sa iyang singot. Gitunol niya ang nangka og mga abukado sa ila Crisabel ug Elsa og nagpadayon sa pagkuyog sa engineer ug ang iyang mga kauban. Kana ang OFNR sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi ug komunikasyon. Usahay, gipunting ra nato ang atong mga kinahanglan ug nakalimtan nga ang ubang mga tao adunay usab ka ugalingon nga mga panginahanglan. Nalipay ako nga pareho nga natuman ni Mang Filimon ug sa engineer ang ilang mga panginahanglan. Naglakaw sila Crisabel ug Elsa. Ug natuman sab nato ang ato. Nakuha nato ang mga nangka ug abukado. Perfect! Karon, hain ang 2 bridges or ang duha ka mga tulay. Wala ni mo nakita? Samtang si Mang Filimon ug ang engineer nagdumala sa two-way nga proseso sa OFNR pinaaga sa empathy ug honesty, ang matag usa sa ila nagkimo usab og bridge sa sulod. Dili nila mahimo ang pagkapot sa matag usa kung dili sila andam nga maabot ang ilang sulod nga kaugalingon.